Dita mga on. Dita mga on. Pada ka on no? Ito ba? Ito. Ha? Seryo? Ikaw makaon? Ha? Naman siguro dito? O dito ta itong kuan? Babaw. Babaw ta na? Takaon ba? Pangasa, pangasa. Pangasa. Ibay mo itong grupo sa South Kings. Sila na sila ay OBR. Ikaw? Wah. Wah. Yung grupo sa South Kings na ay mga OBR. Siya rin wa. Ha? Adlock pa no? Pila ka percent? 20. 20. Ikaw, pila ka percent? Ha? 30. 30? Sure na? 30. Sige.